RMN Drama presents Kini ang akong suliran. Sa bugtong tuyo nga kami makaalagad kaninyo, among gituyo pagmugna kining maong tulumanon nga pagatambagan nila ni Dr. ni Elaine Bathan nga mutabang sa pag-iway sa mga gumunhap ug kalibo nga inyong gihambin ilabi na sa punto legal. Kinisab si Dr. Rene Obra ang kaabag sa inyong suliran. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sa atong pagkaymugso ng kalibutan, gikalawaan at ang daan sa atong suliran. Ang suliran mo'y kabahin sa itong inadlang panginabuhian. Aba na doon ay suliran nga dili mo mapasan nga ikaw ra. Nagkinahanglan kag katabang aron sa pagsulbad ni ini. Nagkinahanglan kag kahayag na may mulandag sa imong unahuna. Ug tungod ni ini, natawag kini nga atong tulumanon nga naguluhan. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Mga minugbong duwa nga matapos lang sa usa ka hugna. Mga kinutlog gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa kung aduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan. Suwata ka na ug ipadala ning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan ka na og duwa sa kahanginan ug pagatambagan sa mga bulawanong hunahuna. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sinumat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss Iver Tudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Maayong adlaw kanyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon. Kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra ug Atty. Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong suwat suliran. Tawgalan ko ninyo sa pangalan nga Clyde. Hingkod ang pangidaron. Taga San Fernando, Cebu. Punto medical kini akong suliran. Kabahin kini sa naitabo sa akong mata. Aron ninyo hisabtan, ingon nini ang mga panghitabo. Ma, doon na ako'y trabaho, ma. Oh, maayo. Aron dili ka na magsigig duwa og cellphone. Ma, masad, oy. Di ka na mawa ang duwa, ma. Kay lingaw-lingaw man na. Nga sa ato pa, kung may trabaho ka na unya, magduwa lang gihapon ka ng game sa cellphone. Nga ano day, ma? Maura unya na kapot bulan ni mo. Ma. Yes, ma'am. Nakuha na ako ang tanan ni mong gisulti, ma'am. Thank you. Uy, kadaghan ba din akong trabaho? Kay tigsuwat sa mga daily activities. Apil na ang distribution. Nga, accomplishments o kuan. Other paperworks. Hala no? Makadua pa kako ini. Oh, namsa man ka? Sa man ng mga dani mo? Ako mga trabaho unon, ma. Oh, uli na ka din isbay. Trabaho gihapon. Di man dahil na akong trabaho ang tanan sa opisina mo, eh. Dahan kay ko kinahalan nga suwaton. Nya, dili din na madao gugma. Dili report ba ini, ma? Ang para karon ning adlaw ang kinahanglan ako nga humanon. Kay ugma, lain na masang adlaw. Lain na sang report. Ah, mao ba? Aw naala, liho ka na aron mahuman na. Aron makapahuway ka na. Aw, panihapon sa di ayun na dong.
Nanay sudan didto sa lamisa akong gitakuban. Salamat, ma. Gutom na to, da. Ay, salamat. Nauman lagi na akong suot ang tanan. Sakang kapuya. Sige, tas mata, eh. Oh, wapay alas 11. Magkadua pa ko games inay sa akong cellphone. Taas na ba itong rank na ko, da? Yes, sa katapusan. Makadua lagi ko. Wa lagi ko kadua, da. Sukad ko nga nakatrabaho. Oh, Oh, sama na. Mag-cellphone naman lagi ka. Human na ka sa imong gibuhat? oh, ma. Dua lang ko kadiyot. Uy, ayaw na pagduwa, Clyde. Imbes ipahuway nimo ang imong lawas kay daghan kag gibuhat sa trabaho, magduwa pa man hinuon ka diha. Pahuway na didto. Kasagaran bitaw sa mga ginikanan karon, dili makasabot sa kalipay nga bation namo mga batanon nga nagtubo sa karon nga panahon kung makaduwa na mi og cellphone. Kung gikan ko nga kapoy sa trabaho, muduwa pagi ko agig reward nako sa akong kaugalingon nga balingaw ko human sa kakapoy sa trabaho. Hangtod nga miabot gyud og 2 ka tuig sa akong trabaho nga halos dili gid ko mo absent. Kay kun mo absent manggod ko, mapinding manggod ang akong trabaho. O gunya, kahang sa akong mata sa pag tinutok sa akong gibuhat. Magluwa na sa kahang. Yan na naman na. Nagpanlugod ka man anang mata nimo. Hanggang akong mata, ma. Sa? Na, sige na siguro na nimog tutok anang imong gitrabaho. Dangi usa na. Nya panihapon usa didto ha. O ginikahuman pahuway. Ugma na sad nang ubang trabaho unon. O unya baka hang kadlawon. Ipahuway sad nang imong mga mata dong, Clyde. O, ma. Di pa magi ko makatug, eh. Bisag nang hanganing akong mga mata. May pagmagduha. Natuog na siguro sa mama karon. Kay namahong na mga suga. Magduha ko sa kong cellphone. Clyde, Oh, hala. nagsiga pa man ang cellphone nimo do. Nagmata pa man si mama. Unya na lang og matuog na siya. Ha? Sangit-git ka magduwa sa mo silpon? O, good. Ano man day? Uy, makadaot mo kuno na sa mata kung gamit kag silpon singit-ngit. Kinalang hayag yung kuno ka sa kanang hayag yung nga suga. Unya na gani ko magduha kung mamahong nas mama sa suga. Kung matuog na siya. Na, mao day nga magsigi kag reklamo sa mong mata. Awa na nadaot na day na kay magsigi mo kag silpon bisan og gitngit o way suga. Ha?
Unsa? Wa mauli ang paghang sa imong mga mata, Clyde. Oo palagi, ma. Unya mo sakit na. Kinuo ko. Wa na. Mabuta ka lang unya sa way hinungdan nga rason. Tungod lang anong pagsige ni mugduwa sa imong cellphone. Ma. Murag di man ko makatuo sa gisulti ni mama. Kay daghan magukog na ilhan nga sama nako nga magduwa sa cellphone. Apan wa man sila maparehas nako nga manghang o magsakit ang ilang mga mata. Ang ako mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana. Ang hinungdan ba sa pagsakit sa akong mata mao ang pagsige nako gamit sa akong cellphone o sa pagsige nako tutok sa akong suwaton nga mga paperworks? Kay parehas man ang akong bation. Manghang o magsakit ang akong mata. Ikaduhang pangutana. Kung mo gamit o muduwa ako sa akong cellphone, gusto na ako nga ngit-ngit o ngiob nga lugar. Tinuod ba nga mas makadaot sa mata ang paggamit sa cellphone nga way suga? Ikatulong pangutana. Wa pa ko'y gitambal ini, kay mahadlok sab ko nga magtambal-tambal o magpataka na lang ko sa pagpato niya ng mga eye drops nga mapalit over the counter. Kay basin og ma-infected din noon. Pero pwede ra ba? Unsa masab nga eye drops ang maayo? Ikaw pa to katapusan. Kinahanglan na ba ko nga magpakita og doktor o normal lang ni? O kinahanglan na gid nga ipahuway na akong ako mga mata sa pagsigig cellphone? O di ba ka ako mabutan ini kadugayan? Kung dili na ako ipacheck up og doktor? Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Clyde. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw din sa tong programa, kini nga akong suliran. Ano na sa bako, si Dr. Rene Obra magiguban kaninyo karong adlaw. Ako matambag sa mga medical, psychological, emotional, ug behavioral mga problema, kay medical doctor man ako, psychiatrist o drug addiction specialist. Daghang pamaagi, mamili lang mo, klaseng pamaagi sa pagpadala sa mga sulat-suliran di kanamo. Pwede kayo padala sa mong email, suliran_612@yahoo.com or sa atong Facebook account, kini ang akong suliran, official writers page, o diba sa mong buhatan sa 3rd floor, UCR, Martinez Building, Osmeña Boulevard, ning Dakbayan sa Sugbo. Ang atong makutlo nga pagtulunan karong adlaw, mao kini nga, storms may shake your path, but they also strengthen your faith. According to Father Aloy na siya, no? So, naghan magitag nga kakulian ng kinabuya. Wa may smooth sailing, no? Asa naman ang atong magtatampo si Clyde, 26 years old, taga San Fernando, Cebu. Wow, San Fernando, Cebu. Punto medical, ha? Ay problem ning kang Clyde, sabi itong kailada San Fernando. Ay, kumusta naman day mga Manugas family, si Eric ug si Lorna. Diya sa Sangat, San Fernando, Cebu. Ha? Ako rin na-meet diya sa 7-Eleven. Sa Sangat, inomig kopi. Kay giduka ko nag-travel pa ingon nga to sa South. As mga Alcosiba family, ha? Manaot tag sa tingan ay mukantan sa kagbalik ni sa Channel 47, no? Ug si Pitoy Jewel de la Piña, ha? Naot nga dagko nang imong kanding Pitoy. Pabatay maihaw dia karong Pasko. Dugay itong Pasko, karong birthday na. Musta na may mga kanding og imong baka, daghana. Mga manok nimo, mga bantris, or mga, Rhode Island. Musta ang mga taga Karkar, si Yula o si Efren de los Reyes, diya sa Karkar. O ang atong maligyag butong diya sa Sibunga. Si Ordinisa Ruel Monique. Magtiayo ni sila. Ha? Thank you kayo. Pangyo man mo si mong butong. Regards to mga tanga Inabanga. Mga Veronica, Intal, Husoy. Si ko anday, nalimot naman ko ni Pirmig sige nag-chat na ko ning si Galulo, no? Da sa Cagayan de Oro City ug si Popper Yulim sa Inabanga, no? Regards mga taga Mindanao. Okay, going back to our sender, si
si Clyde. Punto, kuan kang Clyde, punto medikal. Mitod ni sa iyang problema sa mata. Mata ang problema ni Clyde. So, kini nga tong mata, bantayanan lagi kini kay sahay, malugod lang nimo, masudlan o gun sa man diha. Asus, dako na kang problema ha. Bago lang ko dito sa office ni Dr. Jojo Aquino, diya sa Perpetual Sucor sa Beres, kinapacheck up ko sa kong mata. Thank you very much, Dr. Rubin Jojo Aquino. Hey, makakita na kong tarong. Okay, so unang pangutana ni Clyde. Ang hinungdan ba sa pagsakit sa akong mata mao ang pagsigi nako og gamit og cellphone o sa pagsigi nako og tutok sa akong suwaton nga mga paperworks? Kay parehas raman ang akong bation, manghalang og magsakit ang akong mata. Yes, natay gitawag Clyde og kining eye strain. Ano ba ang intense use sa atong mata? Like kanang mga long distance driver, sigig basa, mga computer, cellphone, digital, mga gitawag nito digital eye strain. Magluha-luha usay lamig kayo kauton nga mamula. So mao na. So too much use of our eyes, nalagay po ipahulay, mao na maka-cause og eye strain kung tawagon. So ang solusyon ani is mutay ka og break kuno in between kita nakamang trabaho 20-20-20 rule. Mutay ka og break nga 20 minutes nga 20 feet nga object gikan sa asa ka nagtindog imong tutukan for 20 seconds, no? To limit your screen time sa imong cellphone. Ang uban na ni mo use og artificial tears, no? Through the recommendation of our ophthalmologist, no? Ano mga ipatu diha nga kay makakos baya ni siya og blurred vision, headache, unya bugat kay imong mata di ka kasabot. So take a break. Ayon na lang kun imong screen time limit. Paduhang pangutana. Kung mogamit umuduwa ko sa akong cellphone, gusto nako nga ngit-ngit o ngiob nga lugar. Tinuod ba nga mas makadaot sa mata ang paggamit sa cellphone nga walay suga? Well, adjust the lighting. Adjust good, no? Kanang musod tag anang movie house, di ba? Wa mo ginay-light taghan kayo. Depende ra pud na sa imong naandan. Pero musod ni mo ngit-ngit tayo, but after a while, maka-adjust na imong mata, makakita na ka sa surroundings. No? So, ang ako i-suggestion ni is kanang adjust lang sa lighting sa imong naayunan. Ha? So, do not kanang use mga artificial nga mga eye glasses nga dili haom sa imo. Sa ako man pagkontra, utangan nimo cold compress. Kaya ang cold compress man god maka-lower sa circulation sa imong eye area. Nya, pwede na nato ipiyong ang imong mata for a while, pila ka seconds. Nya, inumtag mga vitamins, vitamin C, exercise, o nya, kung mahimo lang, you wear protective glasses. Okay? So, mao na. Ako istorya. Wala pa, kadahon pa matara, wala pa ko gitambal ani kay madlok sab ko nga magtambal-tambal o magpataka-taka o patulo anang mga eye drops, mampalit over the counter kay basin ma-infection. Pwede ra ba? Kung samansab nga eye drops ang maayo. Daghang kayong klase ng eye drops, no? Na ako'y naibalaan, pero dili lang ko magpatuga-tuga og suggest nimo kay basig masayop ko. Ang ako'y kaingon, naaraman ka din sa Cebu City, you go and see an ophthalmologist. Dili optometrist, ha? Piduha man ni ka klaseng doktor sa mata. Na optometrist, kanang musukod og mga glasses, na po'y ophthalmologist. Mga doktor mosulbad sa problema sa mata. Medical doctor ng ophthalmologist. Go and see para ma-diagnose o niya ma-resitahan og sakto nga kuan. Dili lang ko mga na ako'y idea unsay mga eye drops kay nagamit sa kuan pasinti lagi ko. Pero dili ko ma-recommend nga mo nimong gamiton kay masig masayop ko ako niya basulo ni nonog timbag ko og mo grabe ang imong kondisyon. Go and see an ophthalmologist. Na si Dr. Edward Tan dia sa maternity hospital na dia dole yang clinic sa Emergo sa Chungwa mo man siguro sila mga ENT rather opta sa ACE clinic Jojo Aquino mo na ako ika-recommend nimo. Kung medyo minus lang budget adto sa ENT department sa Vicente Soto natay mga doktor diyan daghan. Avoid smoking, ha?
Kay makagrabe na. Sunod na pangutana, kinahanglan ba kong magpakita sa doktor? Yes. Normal na ba na kinahanglan yung ipahuway? Yes, ipahuway. Mupiyong ka kung grabe na ka, kwan. O dili ba ka kumabuta ani kadugayan kung dili ko mapacheck up? Dili ko mayroon nga mabuta ka, but it will be a high risk nga mo grabe ang sitwasyon. Bata pa man ka, 26 years old. So, kumingo nga mabuta ka ni, but posible nga mulala, grabe ang sitwasyon. Go and see an ophthalmologist para maresetahan ka. Okay? So, hinawat kasabot ka sa kong speaker ni mo, Clyde, dini sa Cebu City. Musta naman rin mga Lopez family diya sa Tihiro. Si Joe o si Doming. Musta naman, no? O mga taga Vicente Soto. Tagan kayo mo, no? Ang mga narcis na to ng Vicente Soto. Mambli si Kamumot diya sa Badyan Kumili. Kamusta, ma'am? Taga si Mikey, mga LGBTQ. Naminaw di siya sa kugan. Subotang wa na ko listahan yung mga ngan Mike yes na limot ko ha so mga taga Cebu City ni sila nga mga membro sa LGBTQ family. Okay? Once again, ako si Dr. Rene Obra. Thank you very much sa mga kanayan ng pagpaminaw sa itong mga RMN program sa katag-rating din sa itong lugar. From all Basers, Radio Mindanao Network Production Center, Radio Mo Nationwide sa Takarman. Daghang salamat o maayong